energy booster. Tapos, pag si vitamin C, isagol ni mo kay glutathione, mas taas og absorption ang glutathione. Kaya, kung magpuyog ng tatlo, mas epektibo. Kaya dapat, subukan nyo. Ito ang Joy FM. Joy FM, ang music station ng Yaki Broadcasting System. Sa Kinabawan City, 105.7. Joy FM. Oras sa Pilipinas, 3 minutos naman milabayang alas 5 sa bundang. Time checks brought to you by Yaki Oil Liniment. Mga sakit sa panit o mga lutahan. Uguban pang balatian sa lawas. Haplasi sa Yaki Liniment Oil. Laging subaybayan ang programang maghahatid ng mga sariwang balita. Talakayan ng mga napapanahon at nagbabagang issue ng ating pamayanan. Programang mag-uugnay ng mga mamamayan at ng pamahalaan. Ito ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Dito lamang sa 105.7 Joy FM. Usa ka maayong bundag ninyong tanan. Dayon ganin sa inyong dulumanon ang Tinig ng Bayan, ang News and Public Affairs Program sa Yaki Broadcasting System. Kumusta mga higala karong adlaw Lunes, sa petsa 16 ning buwan sa Agosto 2021. Sa tanang mga naga-birthday karon, happy happy celebrations ganinyong tanan. Sa mga naga-celebrar usaba sa ilang anniversaries. Anniversary sa ilang kaminyoon, sa ilang relasyon. Okay, happy happy celebrations ha. Sa ato mga kaigsunan, mga mamumo, mga mag-uuma, usa ka maayong bundag ninyong tanan. Sa ato mga kaigsunan, karong nganha sa ilang mga panimay. Oo. Mga kahigda-higda, gasandig-sandig pa. O, piyong-piyong pa ba? Alanganin pang bugtaw. O, sa kamayong nga bundag, ha? Pag-init ang kapido, kay para makapangapi na. O, pag-init ang tubig, o, para makapangapi na. Sa ato mga kaigsunan, mga... Wow, punta ni mo, kaubang Grace. Kaya sa Tinig 43 sa Jan Andro Tabugok, mag-uban kita, gikan alas 5 hangtod alas 6 sa karong buntag. At ang ninyo mga detalye ining atong mga headlines sa karong buntag, ha? Sa atong mga headlines sa atong balitang lokal. 39th Infantry Battalion, may bagong lingkod nga commanding officer. Samtang COVID-19 padayon ginatutukan karon sa provincial sa Integrated Provincial Health Office. Headline. Samtang sa atong balitang provincial, atangin ninyo mga detalye ini. K9 naka-detect og shabu sulod sa usa ka pang-deliver nga item sa usa ka individual dito sa may Butuan City. Samtang top drug pusher dito sa probinsya sa Maguindanao, sikop og nakwaan sa kabin 340,000 nga kantidad sa shabu. Samtang Senator Bongo nanguna sa pag-aablin ining bagong malasakit centers dito sa probinsya sa Basilan og lungsod sa Zamboanga. Sa atong balitang nasudnon at ang ninyo, Lambda variant, posibleng mamahimong variant of concern sigon sa taas ng opisyal sa DOH. Samtang kapin 18,000 nga elective position pwedeng makubkub karong umaabot nga pinili ay 2022 sigon sa COMELEC. Sa atong balitang international, joint military drill sa South Korea ug US padayon bisan pa man sa pag-untol sa North Korea. Samtang Malaysian Prime Minister Yassin niya kanaog nga na sa iyang katungdanan. Mining ubang mga nasod, no? Dali lang sila mo kanaog nga na sa ilang mga katungdanan tungod sa pipila ka mga rason. Dinis Pilipinas, ayagi pa nag-hearing. Alas 5.09 ang atong oras. Sa atong pagbalik, mga detalye sa atong mga taho, uban lamang ining pipila sa atong mga painumdom. Oras sa Pilipinas, alas 5.09 na sa bundag. Ang pagtumar sa Yaka Herbal Capsule mo ay nakawala sa pabalik-balik nga kasakit sa ulo nga gibati ni Flora. Inahan gini ni Julie Kabulan, taga Santa Isabel, Dipolog City. Bukmat na
kami ang iyang migraine kay kanang sige na siya hilang halos si parok nag iniyahang ulo sa kanang simento elementary pa ko ana maluoy gani ko siya ako siyang ingnan nga kanang masuway ko ang kanang yakima ma kay mauman ang sige mo kami na sa radyo ba mo to yang gisuwayan si mana nawala na. Yan ang Yaka Herbal Capsule, mas epektibo dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Cardiovascular disease, nerve damage, kidney damage, eye damage, hearing impairment, Alzheimer's disease. Tanan ini mga posible nga komplikasyon sang sakit nga diabetes. Mag-inom sang Serpentina Plus Herbal Capsule. Ginatunaw ang sugar sa aton lawas kag ginabatuan ang makamamatay nga diabetes. Serpentina Plus Herbal Capsule. Mabagal na sa mga butika. Ganahan mga pi sa Kofiyaki 7-in-1 si Johnny Reyes, taga Tuburan, Pagadian City. Tungod doon na kini Korean ginseng, mangosteen, agaricus mushroom ug uban pa. Ang daghan niya mga balatian na wag tang usab. Nagapangapi ko Kofiyaki 7-in-1. Sukad pag sugod na ako ginawa na, nindot na akong paminaw. Niya, taas na ko resistensya. Bati na ko sa lawas, nawala na. Yan ang Kofiyaki, hinimo sa Yaki Laboratory. Basta Yaki, yummy! Mapalit sa mga butika o mga grocery stores. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Ora sa Pilipinas, sa 11 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag. Sa mga detalye sa atong balitang international karong buntaga. Unang tudling sa atong mga taho. Gianonsyo karon ni Malaysian Prime Minister Muhyiddin Yassin nga kini mukana og nganha sa iyang katungdanan karong adlawa adlong Lunes. Inuhuman nga wala niya nakuha ang majority nga lingkuranan nganha sa ruling coalition. Wana usab naghatag ang miyembro sa parlamento kung kinsa ang ilang ipuli nganha sa bag-ong Prime Minister. Isumiter ni Yassin ang iyang resignation kang King Al Sultan Abdullah. Niadong Marso 2020, dihang nadaog si Yassin sa gamay nga lamang. Gikan usaba sa iyang nakalaban ganha sa nasampit nga katungdanan. Adunay pressure matod ba kaniya ang daghang mga magbabalaod nga miyembro sa United Malay sa National Organization kun UMNO nga mag-withdraw nganha o nga una nang nag-withdraw nganha sa ilang suporta sa iyang paglingkod. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:12 ang atong oras samtang dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga. Pagasugda na sa South Korea o United States ang ilang tinuoy nga joint military drill sa karong adlaw, luyo pa man sa nanahimong bahat sa North Korea kalambigit sa posibleng mahitabong diplomatic o security crisis sa didtong dapita. Bisan pa man nga kining nasampit nga aktibidad usa ka regular nga ginapatigayon nga military exercises sa duha ka mga nasampit nga nasod. Pipila ka dekada na ang milabay ang nasampit nga military exercise ang ipatigayon na sulod sa siyam kaadlaw alang sa defensive training o computer simulated command post training. Matod ang Joint Chief of Staff o sigon sa Joint Chief of Staff League sa nasampid nga duha ka mga nasod, ang desisyon nga ipadayon ang Joint Military Drills ang ipadayon na human nga gikonsidera ang sitwasyon usaba sa COVID-19 nga karon kontrolado na didtong dapita. Samtang dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga, nisaka na sa 724 ang ihap sa mga namatay sa magnitude 7.2 nga linog dito sa Haiti. Padayon usab garon nga nagalibot ang mga otoridad aron na makapangita pa og dugang mga survivors human ang ilang mga buildings ang midahili dito sa may Caribbean nation. Pipila ka mga simbahan, eskwelahan o ingon man mga buildings o mga panimay ang giguba sa nasampit nga pagtayog nga nahitabo 100 miles ang gilayon na dito sa ilang dapit. Sa karon na naa sa 2,800 ang ihap sa mga nangaangol, lakip na ang mga katigulangan o kabatanunan sigon sa Civil Protection Agency sa Nasod, Haiti. Pinakadako o pinakadaghan ang napati karon nga kadaon dito sa may sentro sa lungsod sa Jeremy nga adunay 200,000 nga populasyon. Dako sa bang kadaon nga napating nini dito sa may lungsod sa Les Seyes.
Lagib na ang mi tayog og midahili nga multi-story hotel. Taliwala sa kabalaka, daghang mga aftershock sa gihapon ug halos tanang mga residente sa lungsod ang natug na lang nga nagawa sa ilang mga panimay. Dayon usab nga nagpadayag sa hinabang ang US President nga si Joe Biden alang sa mga apektadong katawhan dito sa Haiti. Nagpadala na usab si USAID Head Samantha Power og Urban Search and Rescue Team aron motabang sa Earthquake Disaster Response Team dito sa nasod Haiti. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Alas 5.15 na ang atong oras samtang dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga. May pahawa na sa nasod Afghanistan si President Ashraf Ghani human nga nasod ang iyang capital city nga Kabul nganha sa mga tinun-an sa Taliban. Aban wagi kumpirma sa Afghan government, giganayon usab sa duha ka mga senior commander sa Taliban sa Kabul nga nasod na sa ilang puwersa ang presidential palace nga kasamtangan na nilang kontrolado karon. Wa usab mapunting sa karon kun asa nag-adto si Ghani tungod sigon sa usa sa ilang mga senior interior ministry official nga anaa sa Tajikistan matud pa ang nasampit nga opisyal. Apan wa usay usa ka foreign ministry official ang ni kumpirma niini. Hilabihang gibatigo sa usab sa pipila ka mga social media users ang paglali ni Ghani nganha sa ilang nasod o gibiyaan na lamang ang iyang nagkagidlay nga katawhan. Sigon na sa pipila ka mga post, usa ka talawan nga leader matud pa ang nasampit nga presidente. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Sa laing bahin nagpadayag karon o kabahala si Pope Francis sa gakahitabong kagubod karon dito sa may nasod Afghanistan. Og sa iyang sinimana nga Angelus dito sa Vatican, nanawagan ang taas nga opisyal sa simbahan alang sa malinawon nga panaghisgot sa problema sa nasampit nga nasod. Gihandom no usab niini ang kaluwasan sa tanang katawhan gikan usab sa peligro sa terorismo dito sa nasod Afghanistan. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Para sa Pilipinas, alas 5.17 na sa buntag. Katong langkob sa atong mga balitang international karong buntaga. Sa atong magbalik, mga balitang nasunod. Atong ihatag ninyo, human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Talakayang pangsakahan! Tinig ng bayan! Dahil natoy tanong ang kalamansi, kung magdaghan bunga, baba ang presyo. Kung gagmay ang bunga, magtaas ang presyo. Mayong buntag, sir, ma'am. Ako si Nilda Digamo. Normal po yan kasi low supply and demand yan. Mas okay siguro sa ating mga nag-aalaga ng limusito kung magkatao na may produkto tayo, diretso tayo sa user mismo. Punta tayo sa mga restaurant, tapos na natin idaan sa palengke. Pilako na natin para mas mahal yung presyo. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Nesmaris Peo, ang City Agriculturist ng Kidapawan City. Talakayang pangsakahan, Tinig ng Bayan! Oras sa Pilipinas, sa 18 minutos uman milabay ang alas 5 sa buntag. Ay na besh, ano malipayon mang kapirmi? Usa imo sekreto. Naabaday sekreto nga isulti besh. Bitaw, di aura tuoy. Nag-uukira coffee mini mister. Mauka na ang among kapi matag-adlaw. Unsa ba di ay na sa Okira Coffee Besh nga makapalipay man? Makapalagsik besh. Bisan kanunay may pisa sa trabaho ni mister, tuna pa'y igong resistensya, alay ka na among duha. Ug ang makapalami pa besh, kay baskog ay si mister. Halak ka, uy! Kalambi ba di ay ana besh? Na, diris ako! Asa ka besh? Magpalit po kong Okira Coffee Besh. Kay mga pipod mini mister na ko. Ang Okira 5-in-1 Coffee mapalit sa mga butika. Unsa ba gyud kining organic, organic foods o produktong organic? Ang organic foods, mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants, walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini. Kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita og organic farming sama sa livestock. Sa 3P Farm, dinhi ka makakuha og authentic organic products sama sa
Organic eggs, cow layer, native og free range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pabo, kanding, karnero, baboy. Niyasam sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpalechon og organic lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pabo. Pwede sa kamupalit og mga livestock breeders. Basta organic ang higutan sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawa sa 0921-630-637, 0930-961-3244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, naa sa Puro Kauswagan, New Bohol, Kidapawan City. Oras sa Pilipinas, alas 5.20 na sa buntag. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Sa mga tudling sa atong balitang nasunod karong buntaga, may potential matod pa ang variant of nga mamahimong variant of concern, ang Lambda variant nga unang nakita dito sa may nasod Peru. Sigon sa usa ka taas nga infectious disease expert dinhi sa nasod Pilipinas, matod kang Dr. Ronjen Sulante, pareho ang Delta variant nga unang nakita sa nasod India, ang Lambda variant mutation niadong buwan sa Hunyo. Gihanay sa World Health Organization ang Lambda variant isip variant of interest. Matod kang Dr. Sulante nga ang nasambit nga variant ang mas sa paspas nga makatakwod ug adunay pang batok, matod pa nga nasa mga bakunang nadawat karon sa bagang ihap sa katawhan dinhi sa nasod kalibutan kumpara kini nga nasa Delta ug Alpha variant of concern nga pwede nga mapakgang nga nasa bakuna nga atong nadawat. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5.21 ang atong oras, samtang dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga. Muabot matod pa sa kabin 18,000 ka-elective position ang pwede nga makuha karong umaabot nga piniliay sa Mayo 2022. Lagi ba sa mga ihap sa mga national, local o bangsa mga autonomous region and Muslim Mindanao elections ang kinatibukang 18,180 ka mga posisyon. Matod sa resolusyon nga gipalugwa sa Commission on Elections kon COMELEC, nahilakip ang usa ka posisyon sa pagkapangulo, usa-usa ba ka posisyon pagka vice presidente, 12 pagka senador o 63 ka mga party list representatives alang sa national polls. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5.22 ang atong oras sa Largo sa atong mga taho karong buntaga. Target karon sa vaccine negotiating team sa gobyerno nga taasan ang buwan ng vaccine supply deliveries gikan sa 25 hangtod sa 30 million doses. Matod ang vaccine czar Secretary Carlito Galvez Jr. Muabot matod pa sa 3.5 million matag simana ang ihap sa COVID-19 vaccines nga mahatag nga na sa paspas karon nga vaccination drive sa lain-laing mga local government unit. Kun muabot ang ginaumang mas daghang supply sa bakuna, sigon ni Galvez, di dayo nga maabot ang 750,000 hangtod 1 million vaccine matag adlaw. Karong buwan lamang nisang ko na sa kapin 8.2 million doses ang nadawat sa COVID-19 vaccine sa nasod Pilipinas. Gikan sa lain-laing mga sources sama sa COVAX facility sa US o gubang mga nasod o gadong mga gipalit sa gobyerno o private sectors o lakip na mga local government units. Nasayran nga hangtod Mayo 12, muabot na sa 12 million katawo ang nabakunahan dinhi sa Pilipinas. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5.23, sa padayon karon nga ginatubag sa Department of Health kung DOH ang kakulangon sa manpower nga ginareklamo sa daghang mga ospital. Taliwala sa pagtaas sa kaso sa COVID-19, dala usaba sa mas makatakod nga Delta variant. Matod kang Health Secretary Francisco Duque III nga padayon ang ilang ginahimong augmentation process sa DOH kung asa na sa 20,000 healthcare workers ang ilang ginapadala sa lain-laing mga pasilidad o mga ospital. Kini ang nahilakip sa programang Emergency Hiring Program. Usa sa mga kulang nga manpower ang hinungdan kung nganong dili mahimo sa mga ospital nga palapdon pa ang ilang bed capacity hilabi na nga padayon karon ang kaso sa COVID-19 dinhi sa nasod Pilipinas. Samtang sa laing bahin gitataw sa ni Duque nga wala pa'y batayan sa karon kung gigikinahanglan pa nga palawigon ang enhanced community quarantine sa Metro Manila,
human ang Agosto 20. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Alas 5.24 ang atong oras. Ulahing tudling sa atong tahong nasunod karong buntaga. Niya bila karon ang Private Hospitals Association of the Philippines kun PAPI. Sa bibilya ka mga healthcare workers din sa nasud nga dili ipadayon ang bahad nga mass resignation. Ilabi na karong nagatubang o nagsagubang ang nasud Pilipinas sa pinakabagong bahad sa COVID-19 na pandemic. Matod kang PAPI President Dr. Jose Rene de Grano nga kung madayon ang bahad sa bibilya ka mga healthcare workers, siguradong dako ang mamahimong epekto nini. Ganha sa atong nasod kontra nining kampanya sa COVID-19 na pandemic. Kalambigid na nini nanawagan usaba si De Grano nga nasa gobyerno nga hatag special risk allowance sa mga healthcare workers. Nga nahimutang ang ilang mga kinabuhi sa peligro taliwala sa gakahitabong public health crisis. Una nang giawhag sa Philippine Nurses Association ang nasampit ng mga healthcare workers. O ang tanang mga healthcare workers nga dili ipadayon ang nganha ang ilang bahad nga mass resignation sa lain-laing dapit dinhi sa nasod Pilipinas. Ara apan gihatag aga pagtataw. Nawa usab nila gibasol ang gidatibuk ang gobyerno sa pagpatuman o paghatag pagtagana nganha sa ilang mga angay nga benepisyo nga unta dugay na nilang nadawat. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, alas 5.26 na sa buntag. Sa atong pagbalik, mga balitang probinsyal. Atong ihatagan ninyo, ayaw ka maglakaw tungkol kay daghan pakitang taong ihatagan ninyo. Human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Tinig pang kalusugan! Tinig ng Bayan! Manghigala kining espirulina nga sagol sa Yaki Herbal Capsule makatambang aron maprotektahan ang ato ang kidney. Ang kidney ang unang maapektuhan nga organ sa radiation exposure. Oo, labi na kaning kuan, siguro kaning na permi magatubang og mga computer, kaning magatubang og computer, tay mahilig sa TV, di ba? So ang una nga maapektuhan ang ato ang kidney. Palayo, no? Nga mataman unta ang gigamit para diha. Sus, maunang atong kuanon, huna-hunaon. Sumala sa mga pagtuon, mga higala, ang espirulina makatabang aron protektahan ang kidney gikan sa nephrotoxicity. Ang nephrotoxicity, epekto kini sa cancer treatments. Sobrang pagtumar sa antibiotics o analgesics, mga higala. Kung sa'yo masayaran nga dunay sakit sa bato, malikayan ang paggrabe ni ini. Apan kung ang kidney mo naog na sa 10% o 10% sa normal function ni ini, gikinahanglan na ipa-ilawom sa renal dialysis o sa kidney transplant. Hay nako, murag, duol na taana sa kamatayon. Kaya asa man ta may magnaay kidney diha sa palingki. O pwede pa tong kidney sa baboy, manok, di ba? Muna mga higalain, ana ka importante kung unsa o nato nga ang pinga ng atong panglawas. Hastang mahala, makita na nga nagakaupos na ang kinabuhi sa taong dunay susamang balatian. Ang dialysis mo ay pamaagi sa pagtambal sa sakit sa bato nga maoy magwagtang sa hugaw o mapawala sa hugaw sa sobra sa tubig sa dugo pinaagi sa pagsala ni ini. Mao na ang kaimportante sa trabaho sa kidney. Mao nga dili nato dapat pasagdan nga mohinay ang atong bato kon kidney. Protektahan na nato kini pinaagi sa pagkaon sa mga presko nga mga utan o prutas, likay sa sobrang pagkonsumo sa asukal, soft drinks, artificial sweeteners, processed foods o mga tambok o parat nga makaon. Inom og tubig kaysa mga ilim nun, ma-maintain ang timbang. Likay ang kanunay nga pag-inom sa alak. Kinahanglan nga regular ang exercise o ang importante ang pagtumar sa Yaki Herbal Capsule. Tungod kay ang Herbal Capsule, dili lang ang problema sa imuhang kidney ang iyahang sulbaron. Mawagtang apil na ang uban pang mga ginahambin o mga balatian sa imuhang panglawas. Tungod ni ini mang higala, mao kon ang hinungdan nga among ginaingon. Sa kadaghang parte sa ato ang kalawasan, wala ta mahibalo basin usa ni ana aduna nay diperensya. Mao kon ang hinungdan nga kinahanglan aduna gyud tay
maintenance og mao ka na ang Yaki Herbal Capsule aron mahalikay ta sa susamang mga balatian. Tungod ni ini, giawhag namo kamo. Kung aduna kamo yung mga pangutana kasi natian sa atong mga produkto, palihog i-text sa 0928-67-67031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Eluspa, Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat sa kaubang Lulu Ilusfa sa taho. Samtang sa atong pagbalik, mga balitang probinsyal. Atong ihatagan ninyo human lamang ini. Ganado na nga mo trabaho sa umaang bana ni Bibing Luban nga si Jeffrey taga Birada, Kidapawan City kay nakatabang kaniya ang pagtumar sa Yaki Herbal Capsule. Basta manakit ang kalawasan, Yaki Liniment Oil Pod ang iyang ginahaplas. Maglampak po, maghawan saging, ma-frigid po ya. Nag-inama sa capsule, dahil mahaplas po sa Yaki Oil. Salamat po ya sa inyong product. Yan ang Yaki Herbal Capsule o Yaki Liniment Oil. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Mga higala, kini ang gusto na ko ipasabot kaninyo. Kining Bilongga Gold, proven and tested na kini. Kung aduna kay rayoma, arthritis, di ka nakatindog, di ka nakalakaw, grabe na gayud ang imong pag-antos. Inumidayon ka na og duha ka Bilongga Gold. Makatulo sa usa ka adlaw, sulod sa tulo pod ka adlaw. Pero dili pa ka na moabot og tulo ka adlaw, makatindog ka na. Suway ra gud. Makaayo po ni sa mga bukol-bukol, mga higala. Bilongga Gold, timan ininyo. Bilongga Gold, mapalit na sa mga butika. Himsog kaayo si Richard Duron, taga Bangkal, Davao City. Kay Coffee Yaki 7-in-1 ang iyang kape. Ah, nagakape ko Coffee Yaki 7-in-1, sir. Taga Buntag, yun na siya. Ang sapot yung batiyon ka ng makakape ka. Bili ka makaingon na kumplito yung tulog, pero pag mata ni mo, mabalik yun ang imong kusog na nagamit atong yaging adlaw. Nagapakusog ba o nagapa-abtik po na siya sa akong huna-huna. Yan ang Coffee Yaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Basta Coffee Yaki, yummy! Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Aras sa Pilipinas sa 31 minuto suman milabayang alas 5 sa buntag. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Sa mga laray sa itong mga balitang probinsyal, garong buntaga at unahon paghatag ninyo kining taho. Gikan dito sa may Davao Oriental area. Ana sa linya, si Tinig 12 Jeline Seban. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Andrew, gisulong sa 25 ka mga armadong miyembro sa pinatikan o mga giilang mga kulto ang Davao Oriental Provincial Jail sa Purok Maligab Barangay Size Mate City alas 2:40 sa hapon. Sa Sabado sa hapon, aron kuno i-rescue ang leader sa maong grupo nga napriso. Base sa report sa Mate City Police Station, may resulta sa pagkamatay sa usa ka miyembro sa pinatikan ang maong kwentro tungod sa pagresponde sa tropa sa mga pulis ug sundalo sa mga panghitabo sa provincial jail. Dugang pa sa Mate City Police Station, adunay kasong paglapas sa Republic Act 9516 kung illegal possession of explosives ang maong leader sa kulto na naila sa pangalan Cornelio Galon III na maoy malampusong na-rescue siyang mga kauban dito sa provincial jail. Apil sa rescue ang mga kaubanan ni ini nga sila Dominador Lintuan, Laudeco Lintuan, Sugaan Hill, Arjoey Lintuan, Ranjay Baluro o Inabitan Ismadi. Sa pagkakaroon, nagpadayo ng hot force operation sa mga otoridad batok sa mga armadong nanulong o nag-rescue sa ilang kauban sa Davao Oriental Provincial Jail. Matod pa ni Provincial Warden Apollo Conde, kung dili basta-basta makasulod sa high security facility, iatangan o nangita o tiyempo ang mga miyembro sa grupo aron makasulod sa main entrance sa maong pasilidad. Nahimo pang makasukol sa augmentation forces sa second entry sa 66 IB sa Philippine Army, hinungdan sa pagkamatay sa usa ka miyembro sa armadong grupo nga gila nga si Arnel Magduyabo taga Purok Tagaytay, Mate City. O ganun na usab, wala pa mailing ihap sa mga samdan gikan usab sa maong grupo. Hinuon man itala nga mga casualty sa tropa sa gobyerno o sa uban pang mga inmates apan nakaikyas ang leader o ang mga kauban ni ining. Adunay mga kaso nga violation sa Republic Act 9165, murder o attempted murder o homicide
nga mga kaso. Samtang karon ipadayon gihapon ang mantang operasyon pinaagi sa puwersa sa gobyerno ug nanawagan ang kapulisan ug ang provincial jail nga kung si kinsa man ang naimpormasyon sa maong nagatawo nga grupo modangop kinitayon sa mga otoridad aron matagaan og impormasyon. Kau bang Jilin, kining provincial jail is under sa BJMP or sa PNP? BJMP ka, Andrew. Ah, okay. So pila lay personnel diha nga ni atake kining ana sa 25 ka mga armado ni or unsay bitbit ini nila? Armado ka, Andrew, ang maong mga grupo. Oo. Mm-hmm. So atake sa maong pasilidad. Oo, okay. Naka-ipsot man gyud kining ilang leader sa ato pa ulahi ni abot kining augmentation forces sa ato mga otoridad. Kana ang dako nga pangutana ka, Andrew, tungod kay ang maong provincial jail na ilhan, no? Na high-tech ang ilahang mga kagamitan. Oh. O daghan ko ng mga personalidad. Pero ang pangutana, unsa gayod ba ang hinungdan nga nung nakasulod o nakaipsot gayod ang maong leader sa kulto? Mm-hmm. So, nangutana kita kagahapon ka, Andrew Dringo, kung pila jud ka personahe ang anaa sa maong pasilidad. Pero wala pa dyan ipagawas o impormasyon tungod kaya na aduna pa sila kuning investigasyon bahin sa mga personahe sa sulod sa provincial jail. Mm-hmm. O niya, pila gyoy nakagawas sa pagpanulong nining armado kaubang Jilin? Adunay... Kauban ining ilang leader? Nga leader ining ilang kulto? Utso tanan. Napulo ka, Ando, ang nakasibat sa maong panghitabo tungod kay aduna isa nga namatay o padayon pa kini nga giila sa mga otoridad. Kini nga maong kulto asa pugon kini nakabase dugay na ning naila din ha sa inyong lugar? Ang kani mga kulto ka andi dugay na ning nailhan. Uh-huh. Apan karon lang kini sila nagpakita tungod kay ilang giila nga leader nga adunay kaso nga murder, attempted murder. Mm-hmm. Nadakpan. So ang ilang gusto mahitabo nga ilaha kuno nakuhaon ilang gil tungod kay wala kunoy basihan ang maong kaso nga gipasaka sa mm-hmm. maong leader. Oo, so syempre nasayod based sa intelligence report gikan din based sa intelligence monitoring sa PNP. Nasayod na gining mga authorities nga high risk considered as high risk kining nga maong individual. Pero sayon lang sila nga nakugang og sayon lang silang nasud din ha, sa mga armado. Mauka na karon mo dili pa sila makapagawas og impormasyon tungod kay sa kadaghanan nga mga aligasyon nga ilang nadawat karon murag nakit-an nga adunay kapabayaan nga nakit-an sa maong pagbantay sa mga piniriso. Mm-hmm. So adunay special body ba for investigation ang gimugna din ha sa provincial government or sa provincial PNP? Mm-hmm. Karon ka, Andrew, ipagawas, no? Ipagawas karon special body para mailhan or para mututok sa maong kaso o mahibal-an gayod kung unsa ang kinatibuk ang rason nga nung nakahiagom o inani nga panghitabo ang maong usa ka high-tech nga provincial jail. Mm-hmm. Lastly, ikaw ba nga, Jilin, asa nakabase kining provincial jail o asa po nakabase o ni baniog kining kultuha dinha sa inyong probinsya? Ang nakabase kaning provincial jail sa Maymate City ka, Andrew. Sentro ba ni? Sentro lang ni? Asa nga barangay? Sa barangay sa East, sa Mate City. Ah, okay. Sentro lang ni Slungsod o layo na? Layo ni ka, Andrew, sa sentro, sa syudad. Murag mo dagan pa niyo mga 30 minutos gikan mismo sa sentro sa Mate City. O kanang area, murag hilit. Kaayo ka, Andrew, o layo sa residential area. Ah, okay. O kining kulto, asa po ni una nang nabaniog din sa inyong probinsya dapita? Asa po ni lungsod ka? Na matikdan nga na ay mga kulto ka, Andrew, no, ng mga istorya base sa atong pangayong mga impormasyon. Nga kaning adunay mga grupo ani nga ana butang sa Bukid sa Mati o sa Bukid daw sa Tarragona. Pero apan ginasuta pa gayod sa pagkakaroon kung asa gayod ang mga ang lugar nga nakabase kaning mga kulto kay kung diri ka, Andrew, kami makahabalumi nga naay mga ingani nga mga religious court nga nagalakaw or namatikdan dinhi sa Davao Oriental, pero kani lang ang una nga higayon nga murag nabutang sila sa ingani nga sitwasyon tungod sa ilang leader kuno nga gidakop sa maong kaso. Oo, nila damhanong ang kulto nagbitbit dai gihapon og armas considered as armado. Oo, ilang katong mga kagamitan nila gituan apan adunay mga laing panghinagiban ang maong
kulto. Okay, daghang kaayong salamat ka bang Jilin. Salamat kay Andrew. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Inyong andunga na si Tinig 12 Jelina 7 ginkan din sa may Davao Oriental. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Batay no ang provincial jail managed by the Bureau of Jail Management and Penology. Giasud sa mga armado, nakaipsot anaas 8 ka mga inmates. Lagip nanini ang kuno leader sa usa ka kulto kay kining nanulong kuno nga grupo is usa ka kulto. Ginatawag kuno nga Pinatikan nga nakabase din na sa may Davao Oriental. Nga ano kahang yanor mang nakasood kining nga maong mga tawhan na dihang dapita. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:40 ang atong oras sa laing bahin atong lakbitan kining probinsya sa Maguindanao. Tinig ng kanayunan. Malampusong nibalik nganha sa gobyerno ang usa ka commander sa BIFF og napulo ka mga tauhan niini ilawom sa 33rd Infantry Battalion Task Force Central dito sa Barangay Kaloy sa Sharif Aguac, Maguindanao. Bitbit sa mga armado ang tagas nga kalibre sa mga armas nga gilangkuban sa usa ka 60mm mortar, duha ka caliber .30 Barrett rifle, usa ka M14 rifle, duha ka caliber .30 M1 Garand rifle, usa ka caliber 5.56mm M16 rifle, usa ka caliber .45 pistol, usa ka caliber .45 thong ram machine gun, duha ka improvised explosive devices og lain-laing mga bala. Matugang Lieutenant Colonel Benjamin Cadiente Jr., Commanding Officer sa 33rd Infantry Battalion, mitahan ang mga nasampit nga miyembro sa teroristang BIFF Karyalan Faction. Tungod matod pa nga gusto na nilang mubago ang ilang kinabuhi o natagbaw na sila dinaganay nganha sa mga dapit diin sila nag-operate tungod sa paggukod nining mga kasundaluhan. Sa karon gipailawom ang nasampit nga mga BIFF members nga sa custodial debriefing and profiling o ga-endorso na formal nga na sa provincial government sa Maguindanao alang sa pagdawat ninyong mga livelihood packages o assistance gikan sa gobyerno. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Sa laing bahin, dito gihapon dito usaba sa may probinsya sa Sulu, voluntaryo nga mitahan sa militar dito sa nasambit nga probinsya ang 4 ka mga miyembro sa teroristang Abu Sayyaf matugang Joint Task Force sa Sulu o 11th ID Commander Major General William Gonzalez mitahan mga kanhinga bandido sa tropa sa 1101st Infantry Brigade Headquarters dito sa Budbayog, Barangay Samak sa Talipaw, Sulu. Giila sa taas nga giila sa opisyal ang mga bandido nga sila Haram Dajam, follower ni sub leader Hayrula Asbang, Asbi Abraham, follower ni Hatib Hajan Sawadjaan, Saibi Sawabi, follower ni ASG sub-leader Apo Mike, Oga Al-Kaab Baki, apo ni ASG sub-leader Sabi PC. Gika na yon sa militar ang pagtahan sa upat ka mga bandido ang bunga matod pa sa paspas karon nga monitoring o gingman enforcement operations sa mga otoridad dito sa bukirang bahin sa nasambit nga probinsya aron gugdon kining mga armado. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:42 na ang atong oras samtang dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga. Tinig ng kanayunan. Didong dabi sa may Caraga region. Sigo ba sa K9 Narcotic Detection Team ang usah ka drug courier di nakuhaan sa abot sa 680,000 pesos nga kantidad sa gidudahang shabu dito sa may barangay Imadehas, Butuan City. Gila ni Dindo Abellanoza ang PDEA 13 Information Officer ang suspect nga usa kuno ka individual nga mulupyo gihapon sa nasampit nga dapit nakuha ang maong mga illegal drugs nga anaa sa 100 grams nganha sa usa ka package nga gipanagiyahan kuno o gitakdang i-deliver nganha kang Loida Veralio nga usa ka government worker. Sa karon padayon ang ilang imbestigasyon o gibalhog na ang nasampit nga suspect nganha sa PNP. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Mayong nga balita una kita dito sa may area sa Zamboanga, giablihan na ang ika 136th nga malasakit center
o nanahimong operational na kini dinha sa Labuan General Hospital nga nahimutang pipila ka kilometro sa gikan sa boundary sa Sibuko sa Zamboanga del Norte. Gipangunahan kini ni Senator Christopher Bongo ang opisyal nga pag-abli niini. Ang laing duha ang nahimutang dito sa may Zamboanga City Medical Center o Mindanao Central Sanitarium General Hospital sa barangay Pasubulong. Bago kini ni adto sa kining sigo dito sa may Isabela City diin inagurahan usab dito sa may Basilan General Hospital ang ika 135th nga malasakit center dito sa nasampit nga probinsya. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:44 kadto ang langkob sa ato mga balitang probinsyal karong buntaga. Atong sayron una ang mga panghitabo usab gikan sa may P. Palma. Atong dawato na ang report gikan kang Tinig 11 June Villasoto. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alright, maraming salamat at magandang umaga. Nauwi sa putukan ang isa sanang simpleng paglatag ng drug bypass operation sa barangay Nalin sa bayan ng Midtayap na naghabulan pa hanggang sa mismong sentro ng palengke ng bayan ng Alyosan at ng Libungan noong araw ng Biyernes o mga bandang alas 3 ng hapon. Ang siste nakipagsundo itong suspect na siyang target sa nasabing bypass operation na nagangalang si Desiree Villarta Calud alias Bukol at alias Kim Kim, 27 taong gulang, walang asawa, magsasaka at residente ng barangay Kitakubong sa bayan ng Alameda. Sa ulat na pinalabas ni Police Lieutenant Colonel Rolly Oranza, ang hepe ng Midsayap Municipal Police Station, unang nakipagkita itong si Bukol, alias Bukol, sa isang asset ng pulisya sa NIA Irrigation Canal. Kaya kung napapansin nyo, sunod-sunod, puro NIA Irrigation Canal ang pinagkakatagpuan ng mga bypass operation rito sa aming lugar. At tinanggap nitong si alias Bukol ang perang nagkakahalaga ng 3,000 piso. Kanya nga lang, ang nangyari, walang item o walang shabu na iniabot, bagkos ay sinabihan nito ang asset na lumipat sila ng posisyon o ng pwesto doon sa isang gasolinahan sa poblasyon Libungan. Kung kaya't muli na namang nagpaubaya ang asset at sinunod ang kagustuhan nitong suspect. Pagdating doon sa gasoline station sa sentro mismo ng poblasyon Libungan ay dito na nagkaroon ng matinding aksyon. Umabot sa habulan ang naturang operasyon ng matanggap na ng asset ang item at akumanin itong dadamputin na ang naturang suspect. Ang ginawa nito ay kumaripas ng takbo kasabay ng dalawa pa pala nitong mga kasamahan na pawang mga at-large ngayon. Ang problema, araw ng Biyernes ay palengke day o market day sa bayan ng Libungan. Napakatuso talaga nitong suspect dahil alam nitong sandamakmak na tao ang nanduroon na kung kaya't hindi siya nito magawa ng anumang kapahamakan. At napilitang magpaputok ang mga pulis na nakaantabay sa lugar, dala ng bigla na lamang binunot nito ang kanyang daladalang pistola at pinagbabaril ang mga operatiba ng Midsaya PNP na naka-cross-border na nga doon sa Libungan. Umabot sa hanggang likurang bahagi ng palengke sa isang populated area ang nasabing aksyon at dito na pinaputukan ng mga otoridad at tinamaan nga sa bahagi ng kanyang paa at ito ay nasa standard procedure para ma-immobilize ang naturang tumatakas na sinumang suspect at agad na dinala sa Amado Diaz Hospital habang ang dalawa nitong mga kasamahan ay hiniling ng ating mga otoridad na huwag na munang pangalanan dala nga ng sila ay nasa hot pursuit operation at patuloy na pinaghahanap
muli-muli ay muli nating binibigyang diin na kapansin-pansin ang halos sunod-sunod na bypass operation rito sa aming lugar sa P. Palma area. At ibig sabihin nito ay talagang matindi ang laban ng gobyerno dahil identified na mataas ang bumabalik na mga drugista sa aming lugar. So yan ang latest mula dito sa P. Palma area para sa Tinig ng Bayan. Tinig numero 11, si June Villasoto nag-ulat. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat kaubang June Villasoto, gikan sa may P. Palma area din sa probinsya sa Cotabato. Tinig ng Kanayunan. Alas 5.49 ang atong oras. Karon atong dawaton ang taho. Okay, anaanay signal, gikan sa may Mega Market. Dugay-dugay, nakasod si kaubang Gray sa Labagnao, Castellano. Armohata ganito, nining presyo sa mga nagunang palaliton. Tinig ng pamilihan, tinig ng bayan. Maing buntag sa karon atong sayro ng presyo sa karne dinhi sa Ginapahon City Public Market kung asa ang buong manok nasa 160 pesos ang kilo, ang cuttings ni ini nasa 180 pesos ang kilo, ang native nga manok ang buo ni ini nasa 285 pesos ang kilo, ang karne na pod sa kanding nasa angunod nasa 350 pesos ang kilo, ang ulo or tiil nasa 200 pesos ang kilo, ang papait nasa 150 pesos ang kilo. Ang presyo sa karneng baka, ang unod nasa 240 pesos ang kilo, ang lumo nasa 250 pesos ang kilo, ang ribs or bulalo nasa 200 pesos ang kilo, ang ikog or dila nasa 200 pesos ang kilo, ang papait or panit nasa 150 pesos ang kilo, ang tiil nasa 150 pesos ang kilo, ang maskara or expander nasa 200 pesos ang kilo, ang atay nasa 150 pesos ang kilo. Ang baboy, ang presyo sa karneng baboy, ang boneless nasa 240 pesos ang kilo, ang chan nasa 240 pesos ang kilo, ang unod yan ay bukog nasa 240 pesos ang kilo, ang tiil or maskara o bukog nasa 200 pesos ang kilo, ang atay nasa 150 pesos ang kilo, ang sari nasa 100 pesos ang kilo, ang tinai nasa 50 pesos ang kilo, ang bungo per kilo nasa 80 pesos ang kilo. Mukha ni ang presyo sa mga karne dinhi sa Ginapahon City Public Market. Para sa Market Report, ako po yung Tinig 7, Grace Labagnao, Castellano. Tinig ng pamilihan, tinig ng bayan. Daghang salamat, Tinig 7, Grace Labagnao, Castellano, gikan din sa may Mega Market ning Dakbayan sa Kinapawan. Ni adlaw adlawng Biyernes, adunay ginpadagay nga turnover ceremony, adunay nay bagong commanding officer ang 39th Infantry Battalion sa Philippine Army nga nakabase din sa may munisipyo sa Makilala North Cotabato. Magkisayod kita, kalambigit niining unsabay mamahay asa maka-focus karon og kinsa ba kining bagong lingkod karon nga mihulip kang Lieutenant Colonel Geoffrey Karandang, ang outgoing commander nga gipulihan ni Lieutenant Colonel Isra Baligtay nga atong makauban karong puntaga. Hello Colonel, good morning po. Live po tayo dito sa po sa programang Tinig ng Bayan sa Joy FM Kinapawan. Mayong buntag, Andrew. Opo. Mayong buntag sa atong tigpaminaw parong buntag. Opo. Sir, previously, saan po ang naging assignment ninyo? And first time nyo po bang at least makapunta? Parang familiarity about dito sa bagong area po ninyo, AOR, ang 39th Infantry Battalion, sir? Andrew, nagsugun man ko sa ang akong serbisyo bilang opisyal sa Philippine Army diri sa 39th Infantry Battalion. Oo. Mm-hmm. So di ko bago diri sa area at sa unit na to. I spent my lieutenantship dito sa Carmen, North Cotabato, ug diri sa Makilala saka sa Santa Cruz. Umalik lang ako. But previously I was also with the 10th Infantry Division na nag-oversee sa mga batalyon ng 10th Infantry Battalion, and one of it is yung ini ang 39ID. After that, I was also assigned sa Eastern Mindanao Command. So ganun pa rin, so nakatutok pa rin ako dito sa mga area ng region 12, 13, 10, and 11. So okay. In short, piling ko bago.
diri sa area, Andrew. So, welcome back, sir, ano? Diri sa area sa 39th IB. So, sir, advantage po yun, ano, in terms of familiarity. And in your personal assessment po ninyo, ano na po ang malaking difference mula noon sa IOR ng 39th IB compared po sa current situation po ngayon in terms of peace and community involvement or even dito sa threat and security sa IOR po? Well, malaking pagbabago. Although yung time na nandito ko ay masigasig din naman yung ating kasundaluhan sa pag-achieve ng peace diri sa atong area. Oo. But with the implementation of the task force task force on ending local communist armed conflict, nakita natin ng pag-mobilize ng buong nation, buong government machinery in order to end local communist armed conflict, at nakita natin yung big difference sa security landscape dito sa makilala but buong Pilipinas. Dito sa area na nasasakupan ng 39th Infantry Battalion, as I studied the situation prior sa akong paglingkod bilang battalion commander, nakita ko yung pag-collapse ng mga different underground mass organizations at organs of political power na nagpapalakas ng insurgensiya dito sa area na nasasakupan ng 39. And that made the difference, Andrew, no? Tapos ngayon, masigasig din ang mga local government units in addressing the issues and concerns na ini-exploit ng mga CBP and PA dito sa area na nasasakupan ng 39th Infantry Battalion. Yun, at least yung government through the military, sir, nakapenetrate na dun sa mismong grassroots dito sa mismong community. Hindi sa pamamagitan ng armas, at least through integration. That's right, Andrew, no? If you look at yung scheme ng NPA sa kanilang armed struggle, actually, yung armed struggle is just the end state or yung pinakadulo ng kanilang gagawin para bago nila mapabagsak ang gobyerno. But achieving yung armed struggle is about 80% ideological, political organizing work. So, ibig sabihin, pinapalakas nila yung masa, exploiting yung mga issues dun sa mga countryside or sa mga geographically and isolated and disadvantaged areas. Now, with itong ginawa ng ating gobyerno to form a program that is ending local communist armed conflict, natutugunan itong mga issue na ito at nawawalan ng issue itong mga rebelding. With this new leadership, ano po yun, saan po or ano po yung mga focus of concern po ninyo, sir, na dapat pa ngayong tutukan at pagtibayin pa ng 39th IB? Well, nakita ko naman yung latag ng previous commander, and it's very good yung collaboration niya with the different stakeholders, particularly yung mga local government units. Ito rin ang magiging ating magiging trust, no? Yung continuous collaboration with the local government units. Although idadagdag din na rin natin yung culture sensitivity yun ng mga inisiyatiba na sinusulong ng ating hanggang 39th Infantry Battalion. At patuloy natin na insulate yung mga communities from mga insurgents organizing and agitation. So at least na mention po ninyo kanina, at least na back down ito pong ilang mga guerrilla fronts dito po sa area ng 39th IB. So at least dito na tayo sa tawag nito, pagpunta sa mga people's organizations, sir, ano, may mga innovations po ba kayong at least bagong i-impose, at least to fasten or to augment dito sa implementations po ng mga proyekto under LCAC dyan po sa mga barangay? Yes, lalo na itong we will be also involving the different sectors of society sa pag-implement ng mga inisiyatiba, lalo na itong barangay development program yun na
na pinondohan ng ating gobyerno upang sa ganun matugunan nga yung mga issues and concern dun sa mga barangay. Ito yung ating tututukan. Of course, sabi ko nga, with strict adherence dun sa culture sensitivity at saka conflict sensitivity. Mm-hmm. Ibig sabihin, kailangan natin ng participation ng bawat isa upang sa ganun conflict and culture sensitivity itong mga initiative ng gagawin natin. Pag-ibig mo yung People's Organization, ito po yung ating magiging kapartner din sa mga pag-implement, or they will be the conduit, as we say, sa mga implementation ng mga peace and development initiatives na magiging kasama rin natin dito yung local government units. Yun po. Sir, this time may mga ongoing ba mga LCAC interventions ngayon sa mga AOR ng 39th IB? And may ilan na po yung mga nakompleto, sir? Well, we want to also to report that as of now, we are undergoing yung deradicalization ng mga former rebels at saka yung mga bata na na-radicalize. If you will recall, may mga bata na na-rescue dun sa Cebu na dinidevelop na maging political cadre at saka armed cadre ng CPP. Ito ngayon ay ina-undergo ng psychosocial intervention upang sa ganun may balik natin sa mainstream society. Marami pang mga initiative na ginagawa natin, just like protecting yung mga flagship projects ng ating gobyerno upang sa ganun hindi ma-hamper yung tuloy-tuloy na paggawa ng mga proyekto dito sa mga geographically and isolated and disadvantaged areas. Yun, masarap pa sana ng pag-usapan itong mga at least initiatives nga itatakda po ninyong gagawin under your leadership, sir. Ano kaso, kinukulang tayo ng oras. This time, sir, mensahe nyo po sa mga sa taong bayan po natin under ng AOR ng 39th Infantry Battalion. Diyan po sa mga campaign and mga programs na takdang i-implementa po ninyo sa iba't ibang dako ng AOR. Well, thank you very much, Sandro, no, for this opportunity. No? At we are also calling sa ating mga stakeholders na tayo magtulungan upang sa ganun maisulong natin yung kapayapaan at makabot natin ang kalinaw dito sa area natin. Rest assured na ang aming unit will be supporting sa mga inisiyatiba ng ating mga different local government units at saka iba pang pangkapayapaang inisiyatiba ng kahit anumang sektor ng society, so long that it will help in the na ma-stop yung armadong pakigbisog. So inaasahan po natin na ang ating mga kasundaluhan ay continue na maging professional at adherent sa international humanitarian law and the respect of human rights, at ang kanilang mga galaw ay ini-insure din natin na maging culture and conflict sensitivity. Yun. So po ang aking maipropomiso sa ating mga stakeholders upang sa ganun na yun nga, makamit natin yung gusto nating kapayapaan. Yun, maraming salamat po. Welcome back dito po sa North Cotabato, Lieutenant Colonel Ezra Baligtay. Magandang umaga po sa inyo, sir. Dagang salamat, Andrew. Mabuhay ka. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Inyong nadungga na si Lieutenant Colonel Ezra Balagtay, ang bagong commanding officer sa 39th Infantry Battalion. Dili siya first time di rin, no? At least welcome back dito po sa North Cotabato. So wa na kita igong oras sa atong pagpanaguban. Musunod na si Kaubang Loy Rosario alang sa dugang hisgutanan karong buntaga. Atong partner nga na si Kaubang Bobong and si Kaubang Grace. Kini si Tinig 43 sa John Andrew Tabugok, manamilid ka ninyo bangga ingon. Ang nagpakaban ng katawahan mo'y mataog dalungan sa marambuon nga katilingban. Mayang buntag, kanatong tanan. Tinig ng bayan. Tinig ng...